Uyan na, Tito Ray. Yan. Ang inot dyan, bako pa. Mga lima. Panglima. Panglima Ang pa panglimang matutumbo kaya hindi na magana. Sige. Aning, sige. Yan. Spin it! Yes, spin it. Okay. Say daw yan. Yan. Bako pa yan. Bako pa yan. Kasi yan. Si Melot Bagasbas Escobar. Bako pa siya, bako pa. Okay. Inot. Okay. Pandua. Up. Louis Mantes. Ohoy, bako pa siya. Sayang. Sige. Eh, Para at second trail. may trail. Oo. Pantulunan na eh. Ups. Mayla Salute. Yan. Bako pa siya. Ohoy, bako pa. Pangapat na. Pangapat na eh. Sunod. Pangapat. Maaga na po ning electric fan mga tugang stand fan halik kay Kagawad Lito del Rosario. Ohoy. Okay. Liju. Korea. Korea. Alright. Uni na. Yan. Okay. Uni na po ang stand fan. Hindi tagarari sa tubangan. Sige. Tawag na naman. Tawag na. Okay. Ohoy. So, uni na po ang sunod igdiyo, yun na po ang manggagana liwat ning electric fan. Stand fan hali po kay Kagawad Lito del Rosario. Sisay daw ni. Oh, yan na. Yan. Maria Cristina Dulong. Uy! Ohoy! Isay daw ni. Isay daw ni. Garo mga yung mga tropa ni Agta ngayon. Mga Agta man ngayon. Mga kuyan mga dumani sa kuyan. Congratulations po kay Maria Cristina Dulong. Dulong, yan. Sige. Gawa ka ng electric Ikaw ka fan. ng stand fan. And no rin yan, dito rin Makiklaim niya yan sa Tuesday. Tuesday. Ayan. Ko- po kami sa imo. Kung pwede magdigdi ka para at least Hand over tang personal. personal. Saka makaguest ban sa digdiyo sa kaya. Yes, sa tuyang. Sa Dos Bosabos. Kasi mabisita niya kay Taigdi. Yan. Kapag-picture kita. Magdala siyang pansit. Iya, maganda. Mga pansit. Ibaga. Iya, tama yan. Or Tapos mabakal ko. Taigdi, rulogi na si okay. Mayan. Nakalingaw. Di balita, siya man may dara pag uli. Yeah. Kaso nakamotor ka, dayan ka siya. O sa mo, nanguna. Kasya sa inutan. Okay, so Yan. yan na po. Salamat. Mga tugang, salamat po sa gabos sa mga nagdalan. Asin kay Sir Dan, salamat po. Apo. Ayan. Thank you so much. And congratulations sa bagutang winner na Si Maria Cristina Dulong. Sige po. So Salamat. kami po mapaaram na ni Tito Ray. Di po paglingawan ang Samuya pong page. I-like and i-share. Ang Dos Bosabos PH. And then syempre ang Samuya mga personal Facebook page at Boy Agta DJ. Tito Ray, siyempre sa YouTube, sa Instagram, saka sa TikTok, Dos Bosabos PH. Ayan po. So salamat kasi po pagkantabay hanggang sa masunod Tuesday, na hanggang sa Tuesday. pag-ibanan na taig di po sa miyang programang Dos Bosabos! Thank you!